puntahan nato ni ilahang pagbuhat og kanang uling nga teknik pareha sa dili pareha sa tuwa nga yuta tambunan ang ilahalantawan at ninyo mga kaparikoy. Unsaon nila pag trabaho ang ilahang uling sa ilaha sa Brazil mga kaparikoy. Kulba kayo pag gumanog luto sa ilahang uling, dito ra lagi nasulod dili na ginabungkag diri pareha sa tuad dinhi kay ginabungkag yun nato ang bukid sa uling ayan nato si kwaon dida sa ilaha igo na lang hanguon sa ilalom lahi ang ilahang proseso sa pag sa ilang uling. Tanawan yung mga parikoy. Kuyaw kayo. Bilib kita ng mga inana nilang style ba no? Kuan sila sa uling.